paghatag og importansya sa kalahian. Kitang mga tawo dunay kalahian. Naay uban ilang panit kay kolor tsokolate. Naasay uban pagka putia. Naay uban ang kolor sa mata tsokolate. Naasay uban nga pagka itom sa kolora. Pero kung imong tan-awon, aduna tay daghang pagkaparehog pareha. Ang pagkalahi sa tao dili babag ug rason sa pagka Pilipino. Busa ang pagkalahi-lahi sa tao na mahimong timailan nga ikaw ay espesyal. Ikaw na ay rason nganong naa ka ana o wala ka ani, o nganong maoy naa niya o maoy naa nimo. Kitang tanan adunay kalahian pero adunay pagkapareho. Sama sa kita kay nagapuyo sa Pilipinas. Kita pod kay mga Pilipino. Kitang tanang Pilipino, Mabisaya, Ilocano, Tagalog, hiusa ratang tanan. Basta pareha og dugo.